Uban lang ni Kuya. Uban ako si Kuya Earl, si Inday, o si Rap Guapo. Tara. So, doon namin, alaga niya, ramandain ni sila. Uy, naligo pa ang kapos. Pasayloa in town. So, first time mag-meet sa akong amiga from Korea. Kuan niya, iikos eh. So, diara sila mga bay. Hi sa diri Kuya. Ganina na dai mo diri. Nag-CR dai ko ma. Asa naman ko? Nag-CR dai ko. Wala ko kakon. Migalap shout out. Wala na tubag ang imo ko. Diara anyong haseyo. Asay mo ko pa. Anyong 안녕하세요. 우리 한국 사람이에요. 담양 있습니다. Anyong haseyo. 안녕하세요. Ayan. Dito ka na lang dahil. Ano pa? Dapat ka para ano. Ano madre? Iya wala ko may paniog to. Laoy ka sexy ba ana uy. Nice to see you. Hala ka Ayan sila. Oh, anyong haseyo. Sila man. No. Oh, sila. Asa may asawa mo? Sa tumoy. Ala, sorry ka. Hindi ko masensen sa'yo. Sabi ko yung baka hindi nag-alala. Ay, brong sinabi ni mo ngayon. Kasi inday kap. Dili mo nis inday kap. Sinday kap daw ni. Ay. Kana diara Kuya ay. Ano tayo sa maganda? Na kay may bawan diha. Park Mall daw. Sige. Okay, sa Park Mall dito to? Sige. Para ano? Unya gutom na mo. Ay, okay na dyan. Naanad na. Naanad na. Sige. So, first meet up na ko sa akong amiga, mga bay from Korea. Yan namin, sigutan o niya ha, ako lang i-share sa inyo ha. Yan, magbiyahe pa meet going to Park Mall. Kaya na dito ang ilang naibawaan nga lamian, nga Korean food. Good see. Yan, wala ba ta kasulay. Ano yung na chopstick gamit? Ano siya, para siyang ano, parang baboy na iniihaw ba? Parang gano'n. Pero, unsa may gamit na chopstick? Chopstick. Masulayan gini atong chopstick kuno dili ta kahibalo bahala na portion atong chopstick karon mga bay bago lang ko nagakuan 안녕하세요. Janet. 안녕하세요. Sweet kay tingog Content zero salin입니다. Unsa man siya? Parang gano'n, parang ako ay isang ako ang pangalan ko pa ay Rosalyn, tapos 저는 필리핀 사람이에요. 근데 목숨 따는데 이제 한국 사람 됐어요. 안녕. Ano kanindot pa minaw no unsa ka tiyang giingon. Pag-ibig baka may ano kay planeta to? Ala kanindot ngayon kay kamo kuan bay no. Mamaya anak ko. May istorya na kaning anak na kay ka ba? Viewers daw. Pila nakaka-years dito? 12 years. Lalo nagplano biya ko nga kani ako sa phone kanang inani na ko na biya. Parihata na. Lagi no, wala man talaga. Sabi ko yung inani. Ako inanang address ko kana ka mo sa logo na. Di kasi sa sunod na lang kasi may may sponsor, may leader na inimit natin na may tawagan natin. Sige. Mari siya karon. Parang papaganda lang tayo. Ganon yung sideline din dagdag. Sideline na dagdag lang nato sa atong sideline. Sige atong man taon, atong sulayan kay na daw sampo si madam. Fit kayo, sexy kayo dahil. Sample Asa na siya pang sexy sa niya, pang sexy. Naaday. Kompleto din na. Kompleto na tanan mga hair care, beauty care. Kompleto. Ayo, don't worry my dear. Kita tanan na. Thank you kayo. Musam ka diya. Anyang hi. Ganun din yung anak ko. Pag-bless sa mo eh. Anya na lang mag-bless. Inignaog kay. Sana. Dara. Bless man din. Sa Korea, unsa gailangan. Sa tuwa mag-bless man. Kailangan sa Manila. Parang insa lang dahil sabi mo. Annyeonghaseyo. Parang hi. Ganun lang. Dungo lang no. Dungo lang. Mura no. Dili sa tuwa kay karon duha na bless niya mugapos. Diha ka? Duha na. Lahi na po din. Lahi na mo bless na. Kuman mugapos. Sa Korea, lang. Annyeonghaseyo. Ganun lang. Dungo lang kasi kagdungo. 안녕하세요. 고맙습니다. 이렇게 해야 돼. 감사합니다. 감사합니다. Thank you. Thank you. 감사합니다. 감사합니다. Thank you. Kumusta ka? 잘 지내세요.
Jardineseo, ganon. Jardineyo, Ang haba, di ba? Jardineseo. Oo, tagasa na. Jardineseo, Jardineseo. Isura, uy, Pamugos sa'yo. Kumain ka na ba? Pamugos sa'yo. Pamugos. Pamugos. Pamugos sa siyo. Pamugos sa'yo. Pamugos na dihag Mamaya, isabi ko na. pangaon. Mangaon ta. Pugso na daw tagkao. Oh, pagkaon yun. Pagkipugso na, pamugos sa'yo. Siksa, pag Pamugos siyo. kasi pag mugos sa'yo, yung parang kaedad lang natin. Pero Ah, pag pero madaming kanang- edad, Di, siksa kanang- haseyo, siksa hasusoyo. Kanang tigong mga senior na, no? Oh. Sa Maila ka na, Joy Katahuran, no? Dahil katahuran, mga naisiyo gina siya dahil. Lagi see you. Oh, pag See you parang- later. See you tomorrow. Oh, parang See you. ganon. Pero pag pag bata, Sa- pamuguso, ganon pag bata. Pamuguso. Oh, Pugson gid sila. Pugson gid sila. Oh. Pamuguso. Oh, pamuguso. Kaon gyud Kaon mo. yun, kaon yun taman. Agoy no, hala naman tayo makatunan, no? Pamuguso. Oh, di ba? Ilang basta hindi makaato day tag Korea, makakatunan tag Korean language, no? Pwede, no? Kilala mo si Charing Kapkap, si Oh, si Ate Cha. Ate Cha. Oh, ano man. I-message sa di mo siya. Gimisis na ko siya. Oh, maayo to, maayo to mo Koreano. Kasi yung ano niya, yung isa niya Nag-teach dati, man may siya. kilala ako. Oh, dahil. Tapos yan, nag-vlog siya doon sa Hindi, Korea. nag-teach man siya. Nag-teach siya o Sa Korean Korea pa lang, language. nagbablog na yan siya. Oo, Pero hindi ikaw. lang kami, kilala namin siya kasi viewers namin siya sa Korea, yung mga Pilipino, mga Pinoy. Oo. O kaya ngayon, siguro sa Pero, dami na gi-contact niya ni kilala. mo? Gi-contact ni mo? Gi-contact ko siya. Sabi, nasa Korea siya ngayon yata, nag-vacation. Ambo, to O, kabalo. wag kabalo. Kabalo. Kaya, kinontak ko siya, parang ang admin yata yung nag-reply sa kanya, sabi, Oo. busy daw, ganito. Hindi ko na lang hindi ko na lang, okay. Iyang admin mo sa nako. Pareha lang? Ang sarap ng admin. kuna. Si Tommy O, Kikoy. sabi ko, "Oh, sige, okay lang. Basta hindi makontak ni mo. Try lang niya. Oh, try lang, okay lang. At least nakita kita. Tagaan di kag number on niya ni teacher. Sige, sige, Kasi sige. makontak din yung number niya. I-try lang. Tapos basta lahat pwede. Oh, sige, sige. Ato rin lang hisgutan. Malay mo balang araw. Pwede ka Unsa man namin. sa Koreano nga, Pwede okay kita ra mo, okay ra ma-invite mo sa diha. Korea. Pwede yung Kanang kuwan ba ka na? Day? Kuwan ba Pwede ka yung na? day, yung parang tour lang ba yung Tour, tourist. no, kanang- Ako ang mag-sign. Mag-invite dito. Naka-live kayo. Oh, nya na lang na natiskutan. Oh, sige, Unsay una na. unsay Koreano anang gawin ba ka nang okay ra mo diha kana sa Rio baga. Kinsa na ya. Ire. Ang sana yan. Isa man siya. Silang duha, kani duha. Sana all. Isa may Koreano sana. Sana all. Sana kuya, Erike. Congrats in advance. Chugahe. Wala sukahi man. Sukahe. Halat. Ayub yung sukahi tayo ha si ate. Agi, ginakabibo sa langit. Sukahi sa ganyan. Oh, say hi. Hi. Kumusta po kayo? Ah. Kumusta po kayo? Arehe sile. Aserehe. Arehe. Ala no, ala kanindot sa language. Sana all makakatog Korean. Yung Kabibo. basta Biyahe mi mo inanata sa Tamiya. Tamiya na ta niya. Nakadiri ko dahil akong mama. Asa day mo diri? Asturias, Cebu. Asturias di ay. Buwan, Wala, Hindi ko na ngayon. agad Oh. Karon nga week no kayo. Kukuha akong ano dito. Oh, Tigo po. Sige, puhon ha. Puhon. This is our first, not a last. It's a first only. Pero napay daghan pa. Gurichi, tama. Gorichi. Oo. Gorichi, chichi, tama. borichi. Gurichi, Gurichi. Okay. This is the first but not the last. But not the last. Oh. Forever die. Forever na lang ta. Loko, 6 ka fit ba Saka sana yung anak mo, kaedad ng anak ko. dalawang Asa man lalaki. ane? Ito, panganay ko, gano'n. Ah, ang pila edad? Yung bunso. Si Kuya Yung kay nanay, kuan man oh. 15 si Kuya. Yung pangalawa, yung Kani 14. 14. Nga 12 si Inday. Pero kasing laki, malaki din anak ko. Ah, kanira siya ni dako Anak junig niya, mayo. Anong kinakain mo dahil sa Dako jug mayo ni. Kuan Dati sila nga na. nakikita ko yung pag-uwi mo galing sa Tindog ano, maya sa nila, paet. oo. Ang liit nila. Gagmay li kanya pila pa ka years Hindi ang kasi nila. kailangan kasi ang nanay. andun Lagi sa yun nanay, eh. tapos May dako buwan ang jug mayo. balik ko.
lagi Lahat may ano. magnegosyo na lang Magnegosyo kita. na lang, day. Kay wala dyan na dato sa pagpanarbaho. Tama, tsaka ano. Daghan na dato sa negosyo. Tama ka. That's correct, my dear. Mao gani nga. Maring kamo tani ug asa ta dapit dado na to mga tin sa Ginoo Oo, unsa. basta sa maayo lang, day. Sa Ayun maayo lang. Tama, tama. Nanako diri silang mayo kay may masad luto ilang papa ganahan sa kay mukhaon niya Oh, oh. bitaw. Hindi ko sa di mo asawa Nanako mo. gimig may nanako brabuyag. Pero gagmay kay ni sila yung taon pag-abot na ako mga pisot guys na. Buyag. Lagi makugos pa na ako pag-abot karon di na gyud na ko mapasan. Oo, bugat na, oy. Pinang dagkuha buyag na. Alaan niya man Ay, hala. Pag nindot ang feeling pa. Kadto bitong gi sudlan na to katong nag-horror bitaw dito. Oh, dito. Di man na si man. Di man na si Bugon Mandawi ra man na. Sa 16 pa ako ano niya. Dapat magkalibitan. Dahan kung 16 mo, balik sa na. about sa attorney, oh. Mag-meet pa tayo ulit. Ano lang Sige, kita, sige. oh. Oo. Ako lang taon aan kung walay order. May gani karong adlaw walay order. Oh, salamat. Kasi kung Muna nga. plano ko kung busy Plan ka, gid ni. bayaran kita sa... Giplan gid ni sa Ginoo ba nga. Oo nga makita ta o lagi. Kasi Oh, kung sige. pag ang ano ko, Oo. hindi man ito ko sa inyo. Oo, Wala lagi. akong ano. Tugod yun niya, wala di order ko ron. Magkuha na ta, mag-end na ta, mag-bye-bye. Unsay ko sa bye-bye Korean. Anyay kasi yan. Anyega? Dami bayo. Next time again. Ganon. Kami ba yo? Dami bayo. Next time again. Bye-bye. Anyang ibabaya. Bye na mo. Anyang. Bye-bye. Dami bayo. Anyong. Okay, anyong. Sige, bye-bye.